bako, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang panahon karon hadlong na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og batahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong bulo
balita karong gabi na pagadumalahon kini siyang higala Brother Live Claves. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo. Nining lain na usab nga kahigayunan. Diin mamantala na usab ang imong mga pulong sa kahanginan. Hinaot pa nining gabi na, samtang kami magapamati o magatuon sa imong balaan nga mga pulong, tuguti o Dios nga ang balaan nga Espiritu, imong igahatag sa matag usa ka namo. Aron maandam ang among hunahuna o among makasing-kasing sa pagsabot sa mga pulong sa kamatuoran, nga pinaagi sa mga pulong, magiyahan kaming tanan, paingon diha kanimo. Panalangin ni ang tanang mga naminaw ni tatna, gikan sa labing bata, hantod sa labing hampong, nga matag-usan na mo o Diyos. Imo kaming tawagon, paingon diha sa husto nga dalan sa kaluwasan. Kay may among gihandom, nga kung mobalik si Ginosos, kaming tanan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagampo usab kami kanimo sa pinasahi tungod kay dining gabi una. Aduna kay mga anak nga ang uban nag-antos sa mga physical nga mga balatian. Dunay mga sakit, ang uban naas mga tambalanan, ang uban anaa silang mga panimalay, nag-antos mga balatian. Tungod kay ikaw man ang labaw nga doktor tagiyos kinabuhi, naghangyo kami kanimo nga nining gabi una. Hinaot pa o Diyos nga imo silang doahon, imo silang tapinan sa imong balaan ng mga kamot. Giyahi sila, tangtangi sila sa ilang mga sakit, mabatnan unta ang himsog nga paglawas, samtang kaming tanan nagapaabot sa pagbalik ni Ginoso Kristo. Nagampusog kami kanimo tungod kay nining mataknaa. Adunay daghang makatawhan imong mga anak nga adunay problema Dios panimalay. Ang uban na problema sa ginikanan, ang uban ngadto sa mga anak, ang uban sa makapikas kinabuhi. Naghangyo kami tungod kay ikaw man ang Dios sa kalinaw, kahusay, hinaot pa ikaw maghatag og kahusay, kasulbaran sa ilang mga pangunahuna. Amo sang giampo nining mataknaa nga hinaot pa nga ikaw magapanalangin usab ni adtong mga kahigilaan namo. Nga aduna say mga problema sa mga financial, ang uban pagpanarbaho, naghangyo kami nga ikaw tubag sa ilang tagsa-tagsa o Dios ka mga panginhanglan. Nining gabi una, among dawaton ang imong saad nga ikaw magpatalinghog sa mga pag-ampo. Amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manuluwas. Amen. Okay, good evening no sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Kinasingkasing monako mga higala nga gina-welcome karong gabi na sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Sabado maron sa gabi so ang ato nga tulumanon kini ang maayong balita. Kay ugma sa gabi isab magsugod na pod ang Jesus is our hope kutob sa Bernice gabi. So karong gabi na ang kini ang mayong balita ani hangtod kini higala ugma sa buntag no. Mao gihapon tulumanon sa kini ang mayong balita ugma sa buntag. So sublion nako ang tanan gina-welcome sa ato nga tulumanon. Mainguman sa tanan nato nga mga viewers ni gabi na. Sa bisan diin nga part sa kalibutan kutob sa mga nagtan-aw karon sa atong programa kinasingkasing monako higalang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Onya, pwede mong makapadangat o mga mensahe pinaagi sa pag-text no dinhi sa akong number. Dili mo diretso og send og mensahe sa akong number mga higala. Ayaw lang mo send og mensahe dito kang Brother John tungod kay wala man siya dinhi, di nato siya ikauban. Onya, inyong mensahe dili dayon nato matagad no tungod kay wa man siya dinhi, di nato mabasa. So aron ang inyong mga messages automatic nga atong mabasa din itong programa,
So diri idritso og send kang Brother Libby Calabis mga higala ang inyong mga mensahe no dinhi sa ato nga programa. Subliyon ako, welcome ang tanan atong mga viewers, atong mga followers, palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga friend parang daghan nga mablessed mga higala nga mga kahigalaan sa ilang pagtan-aw, pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So kung namoy mga importanteng messages sama sa mga birthday greetings o mga Thanksgiving o uban pa diha nga mga mensahe nga buot ninyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, palihog isend na higala pwede sa aris kong number, pwede sa aris comment section sa atong live streaming no sa Facebook aron ato nang mabasa mga pinalangga namo nga makahigalaan. Ug naamoy mga importanteng pangutana labi na sa mga follow-up, kung naamoy mga follow-up sa pangutana nga nahisgutan na sa labayng panahon nga gusto mo og clarification mga kahigalaan. So isend na pwede sa akong number. Ang akong cell number mga higala nga mga matiksan ninyo sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, muna atong number makigalaan nga makontak ninyo, matiksa ninyo kani atong mabasa dinhi sa atong programa sa ang inyong messages. Anya pwede ari sa mo sa among sa atong comment section mo send og mga pangutana o niya kalipay sad na mo higala or nako karong gabi nga dunay mga participation gikan ninyo namoy mga ikadugang nga tubag sa pangutana nga atong tagdon karon. So isend din na sa atong number mga kagilaan. Okay, sobliwan ako nag-inusara ko diri sa studio karon kay sila si Brother John, Brother Isaw tapos sa Negros siguro basig karon tong gabi mo sakay na si Brother Joel Ponterana wala po dinhi. So nagsulo taron dinhi sa atong programa og manghinaot, nagapanghinaot kita higala nga makahatod nganha kaninyo og mga tin-aw nga makasuhuran labi na sa mga tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning sugdan pagbasa ang mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ato ning tan-awon. Atong nakita dinhi si Jenny Rama Fermin. Maayong gabi, Brad. So good evening, Sister Jenny Rama Fermin. Niya po si Brother Mario Alquizar sa Katmon Panalipan, Katmon. So good evening no, sa tanan taga Katmon. Bisan pa man diya sa Kabukiran, diya sa Santikan, diya sa Agsawaw ug sa Bungias, Katmon. Kanyong tanan diya, welcome. Niya minsay si Brother Mario Alquizar. Good evening everyone. Okay. Niya sad si Malaki Sony GR. Ang iyang mensahe, maayong gabi Angkol. Okay, good evening Malaki Sony GR. So thank you sa imong pag-text no dinhi sa atong programa. So God bless. Anya ato ning lilion makadiyot ipuli-pulihon ta niglili ang pikas nga screen. Ato ning lilion ang mga kahigalaan nato nga nag-like sub o niyang uban nag-heart, nag-send og heart sa ato nga programa. Buti pasabot nag-love sa ato nga programa. Arito sa mga nag-like mga kahigalaan. Niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Eljon Tonyakaw Nidja, niya Brother Mario Alquizar, niya sad si Maricel de la Cruz, o niya sad si Climaco George NG. O niya ato sa nakita dinhi si Jenny
Rama Fermin, o niya po si Brother Ronilo Itang, si Jeremy Suarez, niya sad si Ronaldo V. Bragat, si Rosalyn Mainit sa Germany, niya po si Chel Notario Aragon, niya sad si Malaki Sone GR. Ato pong nakita si Sister Helen Romagos Elarcosa. So good evening, Sister Helen. Good evening sa mga nanusad family diha, mga Saladaga, o ngadto sa mga pamilya sa mga Soliano. Okay, ni asad si Virgie Tabwak sa Ormoc City. So good evening, Mr. Virgie, og tanan taga Ormoc. O niya asad si Ayan Kevin Dorotan. Ni asad si Olingay Tox. Okay, salamat no sa inyong pagpakiguban sa ato nga programa. Ani ato ning dalikyatan pagbalik ang pikas nga screen. Okay. Ato ning tanawon ni si Brother Mario Alquizar. Okay, yung mensahe did to me sa Makaas Church, Brad. Kambas Fellowship o Kambas Fellowship dahil ngalan tapos yung fellowship Brother Mario kining si kuan siya Katmo no. Okay, Kambas Fellowship. Kambas meaning Carmen Antipolo Makaas Bungyas Agsuaw og Santikan Churches. Mao din nindot nga kahulugan sa Kambas Fellowship. Naglangkob kini sa Iglesia sa Carmen, sa Antipolo, Makaas, Bungyas, anya Agsuaw og Santikan Churches. Salamat sa info, Brother Mario Alquizar. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi, Kuya Libby, og sa mga kaigsoonang naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. We hope and pray nga ang Dios magapakiguban og magagiya kanimo sab diha sa Saudi Arabia, mainguman si mong family diri sa Bugo City. Okay, ni asad si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kanimo Kuya Libby, naminaw na pudmi karon sa kini ang maayong balita. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless sa tanan. So, salamat po kay Chel Notario Aragon. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabi una. Okay, ato ning lilion ang pika sa sab nga screen. Ato ning puli-pulihon pagtan-aw higala. Niya si Maricel de la Cruz. Niya po si Jebny Jerez Malate. Okay, uban niya ito na nabasa kaganiha. So, dito magdugay higala mo adto ta sa pagtagad sa pangutana nga ato nga entertainon karon. So, nagapanghinaot ko higala nga kamo magapakiguban o mo-participate sa ato nga discussion karong gabi una. Mahitungod dining pangutana nga ato nga entertainon. Okay, niya ang pangutana. Brad, og maghisgot ta og Sabbath day. Unya moingon mo nga Saturday. Sayop mo kay bisan unsang adlaw pwede man nato nga tawgon pwede man tawgon nato og ag ikapahulay or Sabbath day. Pero para nako ang husto Sunday kay maoy gibantayan sa tanan. Kay salamat.
ang iya ding gibasihan ang kadaghanan. Mo'y gibantayan sa tanan para niya ang husto ko no Sunday. Anya ingon siya, sayop mo sa dihang maghisgot mo nga ang Sabat Saturday. Mani ingon niya no? Akong balikon ha. Brad, og maghisgot ta og Sabbath day. Unya mo ingon nga Saturday. Sayop ta. Kay bisan unsang adlaw pwede man tawgo nato og igpapahulay. Pero para nako ang husto Sunday kay maoy gibantayan sa tanan. Okay. Mao ni iyang pangutana higala niya makahimo na mo sa pag-send og mga tubag sa pangutana kana kung naamoy ikahatag nga dugang tubag mga higala nining pangutana nga di palang dugay atong gibasa. Ang konteksto sa iyang pangutana gaingon siya nga sayop daw ta kung maingon ta nga ang Sabbath day Saturday. Ingon siya sayop daw. Nga naman kay ingon siya nga bisan ko nung unsang adlaw pwede ko nang tawgon og Sabbath day or Saturday. Siya pero ang husto niya siya iyang konklusyon. Pero ang husto Sunday kay maoy gibantayan sa tanan. So mani iyang konklusyon nga ang husto nga Sabbath day ang Sunday kuno kay maoy gibantayan sa tanan. Ano pangutana? Mabasa ba na sa Biblia nga ang Sunday mao ang tinuod nga adlaw igpapahulay? Mao ba na atong mabasa sa Biblia? Or unsa na atong mabasa sa Biblia? So, makahimo mo sa pag-send nako dinhi og mga messages sa akong number higala 0926-8869-758. Makahimo na mo sa pag-send. Anya, pwede sa comment section mo sa Facebook nato muhatag og dugang tubag sa pangutana nga atong gibasa karong gabi una. So, timan ninyo ang pangutana. Ingon siya nga sayop kuno ta, yung sayop mo kung inyong tawgon og Sabbath day ang Saturday or adlaw o pahulay ang Saturday. Kay para niya bisan kuno unsang adlaw pwede man kunong tawgon og Sabbath day bisan unsang adlaw. Siya pero para kuno siya ang Sabbath day kuno ang Sunday kay mao kuno'y gibantayan sa tanan, sa daghan. Okay. Salamat kaayo. So ato kunong sulayan sa pagtanaw higala ang word nga Sabbath day, no? Ani atong tukion gikan sa original nga sultihan anang Sabbath day. Labi na kay ang daan tugon ang Old Testament nasulat kini sa Hebreo nga pinulungan niya, may part po sa Aramaic, ang bag-o Greek. So ato kunong sulayan og lantaw kini Sabbath day sa English nga ang binisaya Cebuano adlaw igpapahulay. Unsa may Hebrew word anang Sabbath day? Sa Hebreo ba? Kanang original ba sa Hebreo? Okay niya. Sa Hebreo higala, gitawag na og Shabbath. Shabbath sa Hebreo. Ang kanang Sabbath day. Anya, kung adto ka sa Latin, ang Latin anang Shabbath sa Hebreo, sa Latin, Sabbatum. Sabbatum sa Latin. Anya, adto ka sa Italy, ang Sabbath day, ang Shabbath or Sabbath day mahigala sa Italy
Sabato na ang ilang Sabbath day. Sabato ang sa Italy nga sinultihan. O niya ato ka sa mga Portuguese, ang Sabbath sa Hebreo nagihubas binasya og adlaw pahulay. Sa Portuguese, Sabado. O Sabado. Ang meaning Sabado, Sabbath day. O niya karon, kung moadto ka sa Greek, ang Sabbath sa Hebreo, sa Greek ana, kung adto ni basahon sa Greek, Sabaton ang mabasa sa Greek, anang Sabbath sa Hebreo o niya Sabbath day sa English, Sabaton sa Grigo. Pero adto ka sa Spanish, karabanan ra ba aton sultihan, daghang kay tagsagol nga Spanish word tungod kay dugay kayong panahon ang mga katsila dinhi nagpuyo sa atong nasod. Ang pulong Sabbath sa Hebreo o niya Sabbath day sa English, sa Grigo Sabaton, adto ka sa Spanish, Sabado. Sabado kay ang nagalan aning atong kalendaryo nga ang ikapitong adlaw Sabado, ang mga Espanyol man, mga Spanish. So sa English, Sabbath day. Sa Sabbath day sa English. Karon sa ato lang pakita nga mga pinulungan sa kalalayang nasod, nagtug-a na gani nga ang English nga Sabbath day sa original nga gitawag sa Hebreo og Sabbath, sa Grigo gitawag sa Grigo og Sabaton, sa Spanish gitawag og Sabado. Sa ato pa, ang Sabado mao na og imo nang binisayon og sulti ang Sabado kay kinatsila man na adlawng igpapahulay sa atong Binisaya nga sultihan. Mayong ganitang Sabado baya ron, kung hubaro na sa Binisaya, adlaw baya rong igpapahulay. Klaro na. Di ba na atong sultihan ko ng word nga Sabado? Kinatsila man na. Karon, kung imong subayon ang mga kalendaryo higala, gikan sa sinugdanan, gikan sa Creation Week, paglalang sa kalibutan mahigala, gilalang ang kalibutan sulod sa 6 ka adlaw. Pilimirong adlaw, gipanganlan niya nga unang adlaw simana, ikaduhang adlaw simana, hangtod sa ika-6 nga adlaw simana, diha ang Creation Week sa Ginoo. O niya sa Genesis 2, versikulo 2 o 3, sa adlawng ikapito, ang Diyos nagpahulay. Gipanalanginan niya ang adlawng ikapito o gibalaan niya kining adlaw, tungod kay kining adlaw nagpahulay siya. So ang adlaw nga gipahulayan sa Diyos, ang adlaw nga ikapito mga higala sa simana. Pero wa nganlig Sabado, wa nganlig Domingo. Naghisgot ang Biblia nga gipahulayan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Niabot ang panahon matud pa sa ni Dio Cassius sa Roman history mga higala ngadtong 200 AD. Ang mga ngalan sa adlaw simana gibutangan kini og ngalan o niya ginganlan kinis mga taga-Babylon, mga pagan. Ang ilang ngalan ani matud pa sa Roman history, gibutangan nila ngalan sa adlaw, sa bulan o ngalan sa 5 ka mga planeta. Ang unang adlaw sa semana gibutangan nila ngalan sa adlaw. Munang gitawag na og Sunday, adlaw sa adlaw. Gibutang dayon sa Webster
nga matod pa ni Webster, Sunday is the first day of the week. Ang Sunday mao ang unang adlaw sa simana. Gibutang po din sa kalendaryo. Kaning kalendaryo nato gikan sa Julian calendar gi-revise kini ngadto ni ngadto ni Pope Gregory. Gregorian calendar ni. Pero tanawa manghigala, ang unang adlaw sa simana, Sunday, first day of the week. O adto kaskat sila, Domingo. Ikaduhang adlaw sa simana, gibutangan nila ngalan sa buwan. Manang gitawag og Monday or Mons Day. Pag ikatulo ka adlaw sa simana, gibutangan nila ngalan sa planeta nga Mars. Munang sa kinat sila, ginganlan nila og Martes, adlaw ni Mars. Pagka ikaupat nga adlaw sa simana, wa man nganli, gibutangan kinignalan sa planeta nga Mercury. Munang kinat sila, gitawag nag-Miyerkules, adlaw ni Mercury, no? Kanang Miyerkules. Ikalimang adlaw simana, gibutangan nila ngalan sa planeta nga Jupiter. Kanang Huwebes, adlaw na ni Jupiter. O niya, kanang Biyernes, adlaw na ni Venus, gikan sa planeta nga si Venus. O niya, kanang ikapitong adlaw, kanang Saturday, gibutangan nila ngalan sa planeta Saturn. Munang Saturn's Day, adlaw nga Saturday, nga makatsila, ilang ginganla na og Sabado. Sa Binisaya, adlong igpapahulay manghigala. So nagpasabot nga ang Sabado mao na ang gitawag sa Biblia adlaw pahulay, dili Domingo. Di man Domingo ang unang adlaw di man Domingo ang adlaw pahulay. Gitawag man unang adlaw sa paglalang sa Ginoo sa tanang butang. Niya ato basahon daw, basa tag mga ebidensya, mga pagpamatuod atong tanon. Ang kining kalendaryo nato karon di ini nagsukad. Matod pa sa pahayag ni Robert Leo Odom sa libro nga Sunday in the Roman Paganism sa page 11 and 22. Paminawa higala, nag-ini atong basa o. The week as it appears in our modern calendar. The numerical order of the days is that of the original biblical week. The cycle of the 7 days was officially adopted into the Roman civil calendar. Numerical order of the days of the biblical week came to be adopted in calendar. O pagkatinaw kayo, ang akong hubalos Binisaya, ang simana nga atong nakita sa atong kalendaryo karon. Kini atong kalendaryo gigamit, Gregorian calendar. Ang pasunod sa mga adlaw niini gikan kini sa original nga simana dias Biblia. Katong unang adlaw sa Krisyon, ikapito, nagpahulay ang Ginoo. Maura ng pasunod mahigala. Ini nga ang cycle sa 7 ka adlaw gi-officially kini nga gi-adapter sa Roman civil calendar. O mao ni atong kalihog gi-adapt na gikan sa Biblia mahigala. Ang sequence niya na nga ang Sunday first day, ang Saturday mong 7th day, nga naas ang kini nga sequence nga itong nagtas kalendaryo from the original biblical week na gikan na sa pasunod sa mga simana des Biblia. Nga ingos na no, ang pasunod nga numero sa mga adlaw sa simana karon gikan sa biblical week came to be adopted in calendar. Gikan sa biblical week sa simana diha sa Biblia higala. Pagkatinaw naman kaya na. So nagpasabot nga kung moingon ta nga
ang Domingo maoy adlong igpapahulay. Pero yun sayo pa nako og maingon ko na higala. Kay ang adlong igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana og kanang ikapitong adlaw sa semana higala mao ang Saturday kon Sabado nga atong nakita sa kalendaryo bisan pa sa mga dictionary higala nagtug-an nga ang Saturday mao ang 7th day mga higala. So di ba klaro kayo no? Klaro kayo. Karon moadto ta mobasa daw ta og mga pamahayag. Arita sa pamahayag ni Cardinal Rosales kanhi Archbishop sa Sugbo. Sa Biblia nga siya'y imprimatur, iyang gibutangan og listahan sa pulong. Sa katapusang panid sa Biblia nga siya'y imprimatur, og ang pahayag niya, ingon sa dinhi, ako basaw ni Espasiona, niyang pamahayag. Sa katapusang mga panid, niining maong basahon, adunay listahan sa mga pulong. Sa tuyo nga matabangan, ang mga magbabasa sa pagsabot sa mga pulong lisod sabton. Gituyo na ibutangan og murag word meaning ba kanang murag dictionary ang tumoy, vocabulary. Parang naaga ni mga word yes Biblia nga dili ka kasabot. Gibutangan og listahan sa pulong para daw makasabuta sa atong gikalibgan. Kung naglibog ta higala unsay kahulugan sa adlawng ikapahulay. Gibutang na ni Rosales, ni Colonel Rosales sa listahan sa pulong. Ni atong tanaw no, pasunod man niyo. Aritas letter A. Diya. Aaron adlong ipangandam, pagtabon sa sala, adlas Pentecostes, adlong pahulay. Adlong igpapahulay. Atong tanaw na ang word meaning, kahulugan. Adlong igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Klaro tanawan yung naamoy Biblia nga maayong balita. Ang mabasa, ang adlawng igpapahulay, ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. So kung dili ka muto o higala nga ang adlawng Sabado, adlawng kapahulay, imong gisupak si Cardinal Rosales. Iyang gibutangan og kahulugan diya sa Biblia. Ang kahulugan sa adlawng igpapahulay. Ang adlaw pahulay, ikapitong adlaw semana nga mao ang adlaw Sabado. Nagpasabot nga ninguyon sa sigos Biblia. Kung mo insister ta nga Domingo igpapahulay, labaw patang Rosales. Karon aritas Biblia sa born again atong basahon na ila pong gibutangan og lista sa mga pulong nga nagkinahanglag katin-awan. Ni ani ang ilang Biblia ang pulong sa Dios nga Biblia. Ni ay gibutang sa last portion listahan ko sa pulong nga lista sa mga pulong nga nagakinahanglan og katin-awan. Unsa may pahayag sa Biblia sa born again, gibutangan man po nila word meaning ang kadaplinan sa Biblia. Kini atong tanon, atong basahon ang adlawng igpapahulay. Dara, adlaw nga igpapahulay. Ang ikapito nga adlaw sa semana, mao gyapon no? Magsugod gikan sa pagsalop sa adlaw sa Bernes hangtod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Balaan gyud kini nga adlaw. Tiaw mo na. Gitin-aw gyud maayo aning Biblia ha. Ang adlawng igpapahulay matod pas kahulugan. Ang ikapito nga adlaw sa semana magsugod gikan sa pagsalop sa adlaw sa Bernes hangtod sa pagsalop sa adlaw nga Sabado. Gisumpayan pa yun. Balaan gayud kini nga adlaw. O nara, mga born again, ang inyong Biblia
sa listahan sa pulong nagsulti na. Balaan gayud kining adlaw. Unsa nang adlaw ang gilang balaan? Ang ikapito nga adlaw sa semana, adlawng Sabado. Balaan gayud kining adlaw. Magsugod sa Biyernes pagkasawop sa adlaw o kutob pagkasawop sa adlaw Sabado. Maunay gisunod higalas yung mahigala nga Seventh-day Adventist. Gipamatud-an sa mga listahan sa pulong, gipamatud-an sa history nga ikapitong adlaw Sabado, mauna ang adlaw nga igpapahulay. Sulig-on kaayo nga mga pagpamatuod. Anitas Biblia nga the official Catholic version mahigala. Ang official Catholic version gitawag kini og Latina Vulgata o Latin Vulgate version. O niya, kining Latin Vulgate version o Latina Vulgata nga Biblia, ni ata ana gibinisaya ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata, gikan sa Latin Vulgate version, gihubad sa binisaya ni Monsignor Yap o niyang imprimator si Carlos Rosales gyapon. O niya, kung imong tanahon ang Exodo 20, versikulo 8 ngadto sa 11, paminawa higala ang Bible nga the official Catholic version nga naghubad sa Binisaya mao si Monsignor Yap. Unsay atong mabasa? Paminawin ninyo. Exodo 28 ngadto sa versikulo 11. Okay. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. O Sabado gyud ang gibutang kun pahulay sa unom ka adlaw magabuhat ka og himuon mo ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Ana katinaw nagayo. Naas Biblia atong nabasa. Ang adlaw nga atong hinumduman ingon ni hinumdumi nga santuson mo kana word santuson sa Binisaya ana balaanon mo. Santuson or balaanon mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Pila ka adlaw ang sugo nga magtrabaho ta? Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhata imong buluhaton. Asa ta magsugod? Domingo. Ang katapusan sa kaunom ka adlaw, Biyernes. Sato pa ang Domingo, dili ginali pahulay. Nagsugo ang Dios to Domingo, pero unang adlaw sa pagbuhat. Working days, mga higala. Ang Sunday maoy first working days sa semana. Domingo, kutob sa Biyernes, ang Dios ang sulti, magbuhat ka, buhata imong buluhaton. Wa mag-iyon na Ginoo unang adlaw magpahulay ka. Igahin ni para nako. Ang atong nabasa dinhi ang Sabado, atong giingon, atong mabasa sa versikulo 10. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado. Kinsa tagi sa ikapitong adlaw? Sabado. Iya tumong gina Sabado. Kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Ang Dios gid mismo higala nagsugo kanato. Gisugo ta. Onya pangutana kay klaro magina Sabado di ay ang adlaw gisugo sa Ginoo stoa. Adto gitas laing adlaw nga wa ta sugo as Ginoo. Diin man tay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo ang adlaw pahulay. Domingo na ang adlaw nga atong balaanon igpapahulay. Wa tay mabasa sa Biblia ana. Nya nganong adto man ta sa way mabasa nga ang Dios wa nagsugo, ni ay klaro higala tin-aw kaayo nga perting tin-awa nga atong nabasa litra por litra nga adlaw Sabado igpapahulay sa Ginoo. Atong basa ng 11 kay gipadayon sa 11 mato pa dinhi kaysa unom. Okay, nira. Kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang tanang butang nga naa kanila
og mipahulay sa ikapito ka adlaw tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og bisantos kaniya. Tan-awa ra gud atong nabasa dinhi kay ang Ginoo day nagtrabaho sulod sa unom ka adlaw gikas Domingo kutob sa Bernes nagtrabaho ang Dios. Kay nagtrabaho man si ana o niya ning pahulay man sa ikapitong adlaw Sabado, ang gustos Ginoo nga magtrabaho po ta pareha sa Dios nga nagtrabaho kas Domingo kutob sa Bernes kay nagpahulay man ang Dios sa adlaw Sabado ikapitong adlaw. Gusto siya nga kitang iyang mga anak magpahulay pod sa igpapahulay nga gipahulayan sa atong Dios mga higala. Amahan ko nato siya. Kita iya gutang mga anak gusto diay nga ang amahan sa langit ng iyang mga anak parihas og adlaw nga igpapahulay. Di ba na patikig sa liog higala? Kung di nako dawaton kining adlaw pahulay, nag-angkon tang anak sa Dios, nag-angkon tang tinuod tang Kristiyanos kay anak sa Dios, pero ang giila na tong igpapahulay, dili ang Dios nagsugo na mahimuot ka ang Dios ana. Arita mabasa ta sa history na. Arita ha pa mga pamatuod ni. Arita sa Methodist na relihiyon. Sa libro nga Church School Journal March 1929. Niyang pamatuod sa Methodist Episcopal. Ingon ni Jesus observed the Hebrew Sabbath. Tanaw ha? Si Jesus ko na-observe sa Hebrew Sabbath, which was from sunset on Friday to sunset on Saturday. Strictly speaking, the Sabbath means Saturday. Pagkaklaro aning pamatuod sa usa ka libro sa Methodist, si Ginusus daw, yun siya, nagbantay sa igpapahulay sa mga Hebreo. No, Sabat, Sabado, nga gikan sa pagsalop sa adlaw sa Bernes, kutob sa pagsalop sa adlaw Sabado. Istrikto nga pagkasulti. Ang adlaw pahulay, nagkahulugan ka nag-Saturday. Sabbath means Saturday. Ning anam na gyud higala og kalig-on, no? So, ato sa ring basahon kadiyot, karing atong nakita sa screen, mga tampo sa mga kaigsuunan, ato sa ning tagdon, ang ilang mga mensahe. Okay. Naidaghan nga mga tampo. Okay. Ni si Chel Notario Aragon, dili sayop ang Saturday. Mabasa na sa Genesis 2:1-3 kay ang Ginoo nagpahulay sa Saturday. Exodo 28:11, Levitico 23:3, Ezekiel 22:20, Lucas 4:16 ug 31 og Hebreanon 4:9 og 10. Salamat kayo Chel Notario Aragon sa imong tampo no, nindot kayong mga verses yatag nimo. Okay, napagid siya dugang sa Genesis to ang mabasa og nahuman ang langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila. Og sa adlaw ikapito natapos sa Dios ang buhat yang gihimo og mipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa tanan niyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa nang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Anya niya po si Sister Loida Agdalapis Tumakas. God bless. God bless also Ma'am Loida. Niya po si Oscar Liamorin ato ning silingan sa mabuling ato ani sa Manila karon. So may gabi niyo diadong uban sa imong pinalangga nga asawa o sa imong pinalangga nga family. Unya iyang mensahe, good evening po Kuya Leve og sa tanan taga Subaybay. Maayong gabi, God bless all. Watching from Pasig City. Okay, good evening no. Brother Oscar Lemorin nasa nukad sa Pasig City. Niapod kang Brother Ronilo Itang sa igsuon nga
texter, ang huna-huna sa tao dili pareha sa huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8. Atong sundon ang kabubuton sa Dios. Salmo 48. Ang Dios naghatag og panahon, adlaw og oras. Genesis 1:31, Genesis 2:1 og 3. Nahuman sa Dios ang iyang mga og iyang gipahulayan og nagbalaan niini ikapitong adlaw sa Exodo 28:11. Kini nga balaod kasuguan sa Dios. Ang ikapitong adlaw mao ang Sabado. Ang Domingo unang adlaw sa semana mao ang kalendaryo sakto tukma sa Bible. God bless kanimo. Okay, salamat sa imong nindot kayong tampo, Brother Aronilo. So, padayon tahigala ngadto sa unahan sa pagpasabot nining bahina. Matata sa dugang pagyong pagpamatuod, no? Arita sa pahayag ni pahayag sa Catholic, mabasa ni Catholic Bulletin, gula niya itong Pebrero 7, 1954. Matod pa dinhi, Bermuda editor ang pamahayag. The Bible tells us how God commanded the seventh day to be kept as a memorial of creation. Ingon ni sunahan, as Son of God Himself, keep the seventh day. It says nowhere that Christians should keep a different day from the Jews, His chosen people. Pamatuo din sa Catholic Bulletin nga basahon, ang Biblia nagsulti kanato giunsa sa Dios sa pagsugo nga bantayan ang ikapitong adlaw ingon nga mao kini handumanan sa iyang pagkamagbubuhat. Ang anak sa Dios kinsa man si Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon, keep the seventh day. Si Ginoong Hesus nagbantay sa ikapitong adlaw, Sabado. Nagpasabot nga ang tao gud magbantay Sabado, ang ganday na sa mga tao og Sabadista. Buti pa sabot sa Ginoong Hesus Sabadista, mga higala. Keep the seventh day manipayag sa Catholic Bulletin. Gayon din nga it says nowhere that Christian should keep different day. So ginaingon nga wa gid tay mabasa higala nga ang mga Kristiyanon magbantay sa lain nga adlaw. Wa gid tay mabasa sa Biblia nga gisugo ta magbantay taglaing adlaw gawa sa seventh day nga gibantayan ni Kristo mahigala nga adlaw ng Sabado. So mag-angkon ka kung mag-angkon ka nga Christian, nagpasabot nga ang tinuod nga Kristiyano higala kadtong nagsunod kang Kristo og nagbantay sig papahulay sama sig papahulay ni Kristo. Lang magtawag tag Christian unya lahi atong papahulay. Si Kristo Sabado unya kita Domingo. Kisa man Kristo ha atong gisunodan na. Samtang nag-angkon tang Christian nagpasabot nga follower ta og believer ta ni Jesus Christ. Og kay believer man tag follower Jesus Christ ang atong igpapahulay dili lahi sa igpapahulay nga gibantayan ni Ginoong Hesukristo, mga higala. Ni pagi atong basahon matod pa sa pahayag sa usa ka libro nga Forbidden Sunday and First Day sa page 19 and 20. Si Vincent Kelly, may author ani mahigala, Catholic author, si Vincent G. Kelly. Ingin ito mabasa, nga matod pa din hinga. Christ daw did not substitute one ilisdi ang adlaw Sabado ngadto sa laing adlaw semana. Klaro na, uwa ilisde. O niya, kung atong ilisdan, sipyat na tahigala, uwa man ilisde ni Kristo. O niya, di pagi atong basahon sa question box sa page 179.
by Reverend Bertrand Conway. If the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in keeping Saturday. But the Catholics learn how to believe and do. So gipamatod din sa pamatod sa question box, Catholic man is Reverend Bertrand Conway. Kung ang Biblia daw maoy lamang ang giya sa mga Kristiyanos, nan ingon sila, nan ang Seventh-day Adventist eksakto sa ilang pagbantay sa adlawng Sabado. So kita mga Kristiyan, ato bang gituhuan si Kristo? Ato bang gisunod si Kristo? Kung gituhuan nato si Kristo, gisunod nato si Kristo, nan bantayan nato ang igpapahulay nga gibantayan ni Kristo. Sa ato nga basa sa Hebreanon 4, katapusan maning libro nga gisuwat ni San Pablo Higala, ang Hebreanon 4 versikulo 9 sa Catholic Bible nako basahon mga higala. Arita sa Good News Bible ang mabasa dinhi, there still remains, ingon nga, as it is however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Still remains gani, naagyapon nagpabilin ang igpapahulay sa katawhan sa Dios ang adlawng Sabado, mga kahigalaan, dili adlawng Domingo. So hinaot pa nga atong nasabtan karong gabi na ang matubag sa pangutana. So kung namoy paluapan yung higala, niya ato nakita din si Ivan Raico, God bless tanan, naminaw. Niya niya po si Pastor Jomar Compisto sa may gabi ng Pastor. Niya iyang minsay, maayong gabi sa tanan, watching from MBC. So thank you kaayo. So wala naman tayo higala sa di pahingpit tapusan na itong tulamanon ni ang atong puso. Okay, mag-ampot amahan na mo nga anal sa kitasan sa mga langit. Salamat o Diyos yung pagpagikuban karong gabi na. Salamat sa makasayuran. Naunta magpabilin kining buhi sa panumduman. Magagiya ka na muntanan paingon diha kanimo. Kinigisalig badawat sa ngalan ni Ginusos nga manalawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulamanon sa kini ang maing balita.